adlaw kamarites ay ka adlaw gabi mo dahil kamarites di ay adlaw kamarites. So kumusta mga kamarites? Kumusta ang kinabuhi kamarites? Kumusta ang panahon kamarites? Perting inita kamarites. Di ta kasabot sa panahon, usahay init, usahay kusog ang ulan kamarites. Mapila nato ang kagutom, ang kamahal sa mga palitunon mga kamarites. Then ukitay mo balikya kamarites ang atong mga produkto. Halos na lang pangayoon kamarites. Ramdam ba nyo na kamarites? Hallelujah. Ramdam na ramdam kamarites. Mauni panahon kamarites na mudutot na ta sa ato ang Ginoo. Mudutot na ta sa atong buhi na Dios kamarites. Tungod kay timailhan ni kamarites nga hapit na ang Ginoo mubalik. Hapit na si Jesus Christ mubalik diri sa kalibutan aron sa paghukom sa mga buhi sa mga minatay kamarites. So hapit na ng mga timailhan kamarites, kagutom, init, kanang gera, diba? Mga pagbanta ng mga gira sa atong nasod kamarites. Nasod versus nasod kamarites. So kita mga Kristohanon kamarites, kung naanata sa Ginoo, dili na ta angay ani mabalaka kay kaning tanan mga kamarites gipanagna na ni sa Biblia kamarites. Magbistag Bible kamarites dire sa Matthew 24 verse 4. Magsugod ta sa 4. Medyo taas-taas ni kamarites tamanahon sa maayong balita Biblia raghapon kamarites. MBB nga siya diri sa Matthew 24 verse 4. Si Jesus mitubag, pagbantay kamo ug ayaw kamo paglimbong ni bisan kinsa. Sa 5, kaysa ako ngalan daghang tawo nga moanhi nga mag-ingon. So daghan daw kamarites nga sa iyang ngalan moari ug magaingon, ako ang Mesiyas ug daghan ang malimbungan. So daghan ang malimbungan kamarites nga kanang mutungha ra nga paingon-ingon nga siya si Jesus Christ nga dili di ay siya. So magbantay ta kamarites. Diri sa 6, makabati kamog mga gubat. Diba sa akong gisulti ganiha, makabati ta gubat sa duol ninyo ug mga balita mahitungod sa mga gubat sa halayo. Diba natungod nato na karon kamarites sa duol nato usahay to sa halayo. Dayon apan walay kamo apan ayaw kamo kabalaka. Hallelujah, di ta magbalaka kamarites. Kini mga butanga kinahanglan mahitabo. So gipanagna na jud siya kamarites nga kani mga butanga kinahanglang mahitabo. Apan wala kini magpasabot nga mao na ang katapusan, dili ba lang katapusan kamarites. Unsa na lang katapusan na. Magubat ang mga nasod ug mag-away ang mga gingharian. Magubat ang mga nasod kamarites. Ug kining butanga sa 7, magubat ang mga nasod ug mag-away ang mga gingharian. May mga kagutom, diba, feel na nato kagutom kamarites, ug mga linog, diba, gahapon galinog gani sa tanang dapit. Sa tanang dapit, walay gipili kamarites kundi sa tanang dapit. So ang panghitabo diri sa kalibutan kamarites ginatag na ni sa pulong sa Ginoo sa Biblia kamarites nga maabot ang higayon nga tuman kining tanan sinugdanan pa lang sa mga kasakit. Sinugdanan pa lang kamarites. Unsa na lang katapusan kaano?
So inana mag-ampo ta sa kanunay, basa tag Bible sa kanunay aron ang Holy Spirit kanunay magapuno, kanunay ang kaalam sa Ginoo, mukonsult ka nato sa kanunay nga ana siya diri nga dili ta magkabalakay ilabi na si Kristo sa ato ang kinabuhi tungod kay dili ta niya pasagdahan ilabi na iya mga kaanakan sa Noibi unya dakpon kamo sa mga tawo aron sakiton unya patyon. So di na nato nakatingala ka marites ilabi na nagsangyaw ka sa puno sa Ginoo na ay masuko nato na ay mahitrid na ay magbash tungod kay ganong pa kuno-kuno pa wali-wali. So dili na nato malikayan ka marites tungod kay ning ana siya diri sa Noibi nga sakiton og unya dakpon kamo sa mga tawo aron sakiton unya patyon kasilagan kamo sa tanang katawhan tungod sa kanako tungod ni Jesus masilag syempre ang tanan masilag masuko nga wala ta kabalo nganong nasuko nganong ma-feel nila nga nganong ligot-gut kay sila nato nga ta kabalog unsa atong sala nila no nga nagwali raman ta sa word of God murag hit kay sila kamaritis kung maghisgot tag pulong sa Ginoo murag tuan na po ni pawali-wali paarong inon so ninana mga kamaritis no ug sa tin ug daghan niya natong panahon na ang mobiya silang pagtuo so daghan jud mobiya sa pagtuo kamaritis dili na to ikatingala tungod kay ipanagna na sa Biblia nga kadaghanan sa mga tawo kamaritis mobiya na sa pagtuo magbudhi ay o magdumtanay sila sa 11 unya daghang minik nga propeta ang manungha ug daghan ang malimbungan niini. Hallelujah. So kinahanglan jud ang si Jesus Christ always nga ato ang mga sa giya niya nga daghang mga propeta nga maabot nga dili ta malimbungan dili ta malinlang mga kamaritis ug tungod sa 12 ug tungod sa pagdasang sa dautan mabugnaw ang gugma sa daghang tawo. So mabugnaw kanang ingon nga may gugma kasi si katawo kanang mabugnaw na mailisan na og kalikot-gut kanang pagdumot. So inana dinata na matingala aware na ta na kamaritis tungod kay iparagna na sa Biblia. Ug kining sa 14 ug kining may balita mitungod sa paghari sa Dios iwali ngadto sa tibuok kalibutan aron ang masayod niini ang tanang tawo ug nya maabot ang katapusan. Hallelujah. Nga ana siya diri kamaritis kinahanglan iwali sa tibuok kalibutan nga adunay Dios aron kuno nga ang tawo aron daw maabot ang katapusan. So imposible kamaritis karon nga time wala nakadungog sa mga wali sa Ginoo, wala nakadungog mga wagwali, wala nakadungog sa mga pari, nakadungog na sila kamaritis kaso lang nagbalingog-lingog, wala na mati, naiistorya mga wali palapos sa pikas dalunggad pero musugot sa dili kung itugot sa Ginoo nga mukaylap sa tibuok kalibutan ang pulong sa Ginoo kanang time nga hapit ang katapusan na sa kalibutan kamaritis. So manghinaot ko kamaritis nga na may nasabtan today's video nga ako ang gina-challenge sa inyo nga kanunay ta magampo sa kanunay akong gina-challenge sa inyo magbasa tag Bible kay ang tanang mga pangutana sa atong kinabuhi diri sa dagan sa kalibutan promise na sa Bible ang tubag kamaritis. So salamat sa inyong pag-watch, salamat sa nag-follow sa page, salamat sa nag-subscribe sa YouTube channel. God bless, bye bye. Manghinaot ko nga sa next video inyo pa dyan masubaybayan kamaritis. So nagtunong ko og gabi video
tungod kay ug adlaw mo kapansin sa ako ang video ka Marites dahil kay butula og mga manok na mga piso ka piyak-piyak nga na ako anak mga kaingon na imong viewers mga nagbuhi kag hiniktang manok muna na aron sa kwahi nga nagwali ta sa pulong sa Ginoo yan at hinuktang manok so kuan kaayo no halayo ra kaayo sa tinuod nga magbuhi tag hinuktan nga nagkuanta nagmantala ta sa pulong sa Ginoo so dili malipay ang Ginoo Kamarites hallelujah so ninana Kamarites daghang salamat bye bye God bless thanks for watching